Say ko. Secret. Hello, kino. Umagi ko. Musa ka? Bakit ba ka? Ako sapatos. Saan ito? Panday mo? Tangan ko ali ang putanan. Hoy, Dali. sayang. Ako na lang gunit sa martilyo, be. Para madali ta. Pastinan. Ako na hold ni mama. Ugan ni Odit ko. Iuna na itong martilyo. Iuna. Sige, dali. Wala, nag-Jollibee sila. Sarap ba ni kay wala namin. O ikaw kaon. Wala kang kaon na hindi kayo. Matulog na ako. Bakit tayo? Ay, be. Look. Hey, doon sa dito. Boy. Kasunod-sunod na lang mo. Matulog sa biyahe. Sabi ko, Jollibee, bahala wala na, be. Kaon-kaon. Basta mo kasa tong ano eh. Patong. Katong Shit. Wala dip. Baito. Ayun sa gulo. Ito ba ito ba? Remembrance. Asa mo? Usa mo? Asa? Usa mo? Mabangga ka. Dali. Asa mo? Hulo! Mapit pa yung pangaway. Asa mo? Ano yung idea booklet? Dito na ba? Walang balisod ta. Dali na. Mataya, wala lang. Iblas na iblas. Gasin-asin? Palitan mo pinto ano? Pinton. Parat sa hangin, ano hangin? Oh. Parat mga hangin sa baybay. Okay, kanya. Tulungan tayo ko. Drink stick. Maha kayo. Hello! Nangaway! Hello! Hello, batik ka! Hello, nangaway! Hello! Psst! Mangaway mo ka! Laway man ka. Hello! Mangaway! Laway, Tito Bino. Hello, hello! Mangaway oh! Hello! Hello! Dito ka, wala. Hello, hello! Hello! Hala! Ligo na, oy! Ligo na! Ligo! Ligo. Ang motor. Dagan! Run! Nasa dito. Wagi si dito. Ano ko yung motor? Magi ang motor. Ligo na, oy! Pagod. Ating ko na eh. Nasa kayo ligay. Kaya kayo baka pa. Ligo na, oy! Uy! Ligo na! Ligo na, oy!
Ang laog. Ligo, ligo. Babat na dali. Babat? Ah, babat na dali. Ang pangpasinaw na. Iya. Han. Ito, tupol ko ng tubig. Pagkaman nyo, may tubig. Aman lagi. Ang pangpasinaw. Iya. Gisinaw na ni mo? Uy, nakuha mo tubig mo. Ito lang. Marami, ibibol lang kasi no. Ang oil. Ayun. Dili mo sinaw ang itsura. May mga pukuan, marami sini. Nandiyan kita naman sa. Ito naman basa. Remembrance sa pag-inlo. Lord, mo. Kanya po sa likuan, generator. Ang pangpasinaw na. Yan. Uy! Dula sa rip! Uy! Nipa, juru karate, uy! Lulu. Nabihan, agoy! Asa mo? Huy! Hello! Away ka. Allah! Away ka mo. Away ka mo. Ansa? Huy! Huy! Maganda to. Huy! Away ka. Ito ba? Hello! Hello! Away ka. Away ka. Away ka. Away ka. Away ka mo. Wait. Huy! Huy! Away. Lala! Away ko mo. Allah! Away, dito away. Allah! Allah! Away ko mo. Okay, away. Allah! Away. Allah! Sige, iga. Kadlok. Tuyok. Away na nimo. Uy, stop! Tuyok. Malipong na. Zai, mi, hindi po minasa may payatuno mi. Nagba mi sa taas, tuyo. Asa Jeffrey? Na, jump! Jump!
Isa na ang sinultian saya. Di man masabtan. Secret! Iskot. Jo. Kaya kung ano yun, kapigit sunod. Ano pilit? Ini, Ano pilit? ukang. Ano ka? Ano? Ano palaparan po. Ano gani? Di ba, sa salok siya, alam mo na ba? Ay, katong itom niya? Di ba? Kapit sa tagpuan? May tiban? Ngayon, alam mo nila, tapos lang ko. Ang lumanan. Hanju mana sa usa ka awit. Original na ba dito na? Sino kuya? Ay, Oo, ano? pasaw. Kusang primero. Ayun ako. Gila, iwan ako. Langkat ang... Ew. Gila, ako langkat ang hikot kay... Hindi ko na makantang. Ako, gusto pa yan. Be. Asamoy. Be. Be. Asamo. Be. Ikaw ba? Be. Ikaw ba? Ikaw ba? Lo. Stop. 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 Away na ka? Stop. Stop. Maulit yung sarili ko Stop. Stop. Kung kailan hindi ka Stop. Stop. Stop running. Stop running. Ikaw ba? Stop. Ako, kalundan mo. Stop. Wala na ako. Stop. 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 Asa mo? Ibilin si Krino, ibilin. Ibilin, oy. Ibilin. Ibilin. Dili. Ibilin. Bilin. Bye. Saya. Huy. Dingyo. Ano may doon na ako? Huy. Okay, so mag-cancel ko ba? Press on it. So, Huy. hindi na ako ba yan nila, amount Huy. kaling niya na-cancel na amount sa item, 2 cancels. Ano? Hindi na kabalik sa inyo.